So, panahon na, ano, taas kayo ang buwan. Tinapay-tinapay sa taon. Uy, pre. Uy. Unsa man na nga mura magituyo sa panahon, oh. Tinapay imo, tinapay po ng panihapon na koron. Sa panihapon na imo po. Hapon naman ito. Na. Anong kan man wa kay sweldo kon? Taas kayo ng sitwasyon sa tuwan na suot eh. Tinapay-tinapay sa taon. Ah, okay man yung tinapay. Oh. Pero karon man nagtinapay ko kay ito ko opisina ganina. Wa pa daw may sweldo, murag ugma pa gyud daw. Mga ugma sa alauna. Mao gyud na nga gidaghan ako ning palit ang tinapay, okay. Panihapon karon, pamahaw ugma, paniudto ugma. O kaya na ko na kini budget na nila ako ni. Nindot ng tinapay mo, pre ba? Gusto ko mukhaot na nga, pre. Unsa din ang tinapay nimo? Pandimunggo, pre. Mga pandimunggo nga lubi ang sulod. Pandimunggo, munggo ang sulod. Aw, kami na. Nindot kini umamon man ning ako ah. Tamison man ni. Naku, ika-suggest mo, pre. Unsa man klaseng suggest na? Sabi mo pa kuan sa tas tong kuan mo tutunlan ako. Ikaw kindi ka? Kindi, pre. No. Oh. Nagkaon naman ka kindi di ay. Kaon mo, kindi, pre. Ako lang yung kindi ay. Ako, Adi ihatag lang mo na si mga imuha lang na. Oh, sige, pre. Oh, kay Ako mo ikaw, pre. Ako sa tiwason niya akong kuhan. Ikaw ang kindi. Apa man ko ikuan. Oh. Unya na guro kauna na. Kay nagkaon pa magkakindi. Naku, i-suggest mo, pre. Unsa man na? Unsa man Gusto ang kong kaon na imuhang tinapay, pre. Unya? Kailangan unya ra ko ni kaunon. Oo. Na, remember mo, pre, kanang dula nga, kuhan, bato-bato pink. Ah, Jack Inpoy. Jack Inpoy. Oh, Jack Inpoy. Oh. Nya unsay pamaagi? Sugal ta, pre. Ah, Sugal, tinapay lang. Ah, tinapay Ay, lang. di man ta sugarol. Awitaw pa, pre. Oo. Pusta lang tag tinapay. Jack Inpoy. Tinapay. Gusto kong kaon sa mga tinapay. Imuha mamon ako paniunggo. Gusto na ko nga mukaon sa imuha niya. Ipagi na to og kuan, pre. Kining bato-bato pik nga kuan, pre, dula, pre. Di ba kulugi? Di kalugi, pre, kay mapanimunggo niya. Kasi gusto ganahan ka mukaon pa. Ah, sige. Bola lang yan. Kauno ra man gyapon eh. Ugal. Ini yung plato din to ibutang tong pusta. Nya, kuanta. Bato-bato pik. Bato-bato pik ka, pre. Oh, bato-bato pik. Ah, sige, sugdan na to. Sugdan ka, pre. Mapildi ka. Kuhaon ako na. Oh, Usap na ta. oh, No, mapildi ko, kuhaon mo na. Oh, kaon na ko ni. Ah, sige. Nya, bato-bato pik na ta. Oh, sige, pre. Oh, sige. Bato-bato pik. Ya? Ya, sige. Bato, bato, pik. Uy, papil ako. Oh. Gunting imo. Hindi ka, pre. Pildi ko. Hindi ka. Kaon di ko mamon, pre. Pildi ko. Labis mamon. Na, Labis mamon eh. yahay oh. Unya, pre. Ah, bawi ko. Bawi ka, pre. Tsambahan na to nimo. Sambahan na yun siguro, Tsambahan, pre. tsambahan. Nya, usap ta. Usap ta. Sige. Ah, mamon ako, pandimunggo imo. Oh. Ah, balang lugi ko. Ah, usap ta. Daog yung isa. Ah, sige. Oh. Bato, bato, pik. Uy, Oh. Gahi kay, pre. Bato. di gikadoting gunting nako. Kato. Oy. Duha na. Duha na, pre. Duha gyud. Sa konsunan jud ko nimo duha, pre. Sa konsunan jud ko nimo duha. Duha na. Sige, Yan, ano ay, straight. bawi? Sige, Ah, kini last na lang, last na lang. Ah, sige, last na, na lang, pre, last. last, pre. Ah, last. Nay, nakuhaan man hinuong konsumo na ko noon. Ana, Iyo, murag Ganahan. Ah, sige. Posible gyud ko kabalos. Oh, Ah, sige, oh. Mamon ako, pandimunggo imo. Oh, panimunggo ko. Ah, sige. Usap, sige. Sige. Eh, bato, bato, pik. Oh, bato, papel. Ay, ay. Hindi na po. Tulog yun. Katulo na yun ko, pre. Ay, katulo na yun. Ay, ay. Agay. Ang pandimunggo ni Daog ug Mamon. Oh, Katulog yun. Lami kaya ko ang kaos pa na ni pre. Kay ako katulog kay higayon. Ya. Pero, naku, isang pa mo, pre. Kung sigarahan pa ka, Kasi masikonsulan ko o makabalos pa ko. basi makabalos ka. Unsa man na? Ako yung po yung mangutana siguro, di mo? Unsa klase pangutana na? Kung ako yung mangutana, pre, ang itubag ni mo, kindi. Ah, kindi. Oo. Kindi para ani. Kindi, kana imo. Kada pangutana nimo, kindi akong itubag. Itubag mo, kindi. Ah, di na ko masablay ani. Ka. Kindi kada pangutana. Kindi. Oh, pila ka sugar, pre? Duha lang, duha. Duha, duha lang. Balag dugi ko, duha. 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 Okay. Duha, kini pagod-pagod lang gamay nga kon kay para di ikutan ko. Oh. Dugi. Duha. Ah. Lumayan, si Duha. Mamuntin, ah, tulo sa kuha, kambing na tulo, duha. Grabe nasa nimo, pre eh. Ingat kayo. Gamay na lang noon. Wala ko konsumo ani ugma. Duha to posta. Oh. Duha. Duha, kanya. Ang tubag nako perminti kindi. Gabin kindi. Ah, sige. Teka, Sige, pangutana imposible. ko, kindi, tubag. Ah, sige. Sugdi na. Isugtan ako, pre. Ah. Una ako pangutana. Sige, una. Kinsay presidente nato sa atong nasod Pilipinas? Ah, kindi. Wow. Kindi. Kindi. Okay, mamaya to ang Oh. sakot. Uy, limit mo pangutana. May limit ako pangutana. Ah, naay limit. Kuan lang ko, pangutana lang ko. Ah, sige, mo kuan lang. Pangutana lang ko nimo. Ah, sige. Oh. Oh, ah, Basta kay imong sige. itubag. Kindi. Lima lang limit ha. Oh. Ah, upat lang pre siguro, pre. Ah, sige. Oh, upat lang. Ah, sige, upat. Sige. Kinsa may mayor tos padada? Ah, kindi. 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 Nga. Kindi. Oh, duha, may duha. Kindi. Hindi ka magdipa pare. Sige pa. Kindi man. Kinsa may gobernador atos Davao del Sur? Ah, kindi. Kindi. Ah, daog ko ron. Ah. Kindi. Kapag lagay ko ng utana mo, pre. Ano, murag katulo ba? Katulo. Pre. Oh, Nasa impyerno ka, pre. ano ba? Taga! Kasi sabot na to. Kada pangutana, kindi to ba? Hindi. Ingutana ko nimo sa ikaupat nga higayon, kung kapila ko nimo nangutana, kapila ko nimo nangutana, imong tubag, Katulo. katulo. Oh. Ang atong sabot, tagapangutana na ko nimo, hindi imong tubag. Pildi ko. Daw, pildi ka. Hindi Ay, ba? mao ba? Aguroy. Wala ko'y mabalon ani ugma. Wala ko'y mabalon ani. Yes. Busog. Maayo ani. Makabalos gid ko nimo ron ba. May ani ako na po'y mong tanan nimo. Kining mamon nga gamay bilin, Oh. ah, sigurado maging daog ka. Aton ipusta sugal na sugal na sugal ning pusta na to ni. Mamon ako. Oh, upat na ka mamon. Ihurot na imo ha. Sigurado makamdaog ka. O sa may pangutana mo, pre? Ah, kada pangutanan ako nimo, kindi gyapon nimo tubag. Hindi ka po. Kindi. Oh, kindi. Kasi, pre, ah. Oh, Ihurot ko ni pre. Isiyot sila ka mo panguli. upat. Upat. Oh, Ihurot ako. Isiyot ako niya ko ah. Isiyot nimo na tanan. Isiyot ako. Hasta to. Ah, kasimple. Oh. Pagutana ni mo. Tagapangutana ni Kindi. mo. Hasta na. Apila. Shoot magkatanan. Hurot ay. Oh. Oh. Sige ha. Ha ha? Yan, nakasiguro dai ka nga mo daog jud ka. Ah, nganong di man ako masiguro, pre, nga ang akong itubagi mo kindi. Oh, kindi kada pangutanan ako kindi. Kasi Ah, sige, nya mangutanan ako. Oh. Basta kay mudaog ko, hurot na ko na. Oh. Magdaog ka, hurot nimo na. Kuhaon nimo na. Yes. Oh. Kasimple. Ako ang silupin ni Bilin. Ah, sige. Mangutanan ako ha. Yeah. Kinsay mayor sa Davao? Kindi. Kinsay mayor sa Cebu? Kindi. Kinsay mayor sa Jinsan? Kindi. Kinsay mayor sa Digos? Kindi. Pambansang kahoy? Kindi. Pambansang dahon? Kindi. Gahi-gahi gyud. Gahi-gahi gyud. Pambansang isda? Kindi. Kinsay presidente sa Amerika? Kindi. Lisod gyud ha. Ah, sige. Karon kay mulakaw naman ko. Mo tanong tika, karon kay mulakaw naman ko. Asay gusto nimong ibili nako? Kining kindi o kining sugal na pusta na tong tinapay? Kining kindi o mga tinapay? Asay gusto nimong ibili nako? Kining kindi o mga tinapay? Kindi. Ah, okay, hindi. Ako na tinapay. No. Ako na ni. Tabawi jud ko. Wah! Daog ko. Hindi. No, Ato na ko, pre. no. Salamat kayo. No.